kami sa Quiapo. Okay. Quiapo Church. Salamat kay nakabalik ko diri sa Quiapo Church. Thank you, Lord. Murag na ay misa. Okay, so mao to no lipay jud kay ko nga nakabalik ko og anhin din sa Quiapo Church. It's been a long time na naka-visit ko diri no, before. Sobra pas na po katuig tingali. Pinilagay ang ladyo atua. So maglipay ko kayo nga nakabalik og simba. Timing kaayo nga naay misa. And I feel so blessed na naka-attend sa misa karon sa Quiapo Church. Next stop na mo ani sa Binondo Church. Hopefully dili ulan pero murag muuwan man, so moagi lang tingali dito sa Binondo area.